amok dan si Kiss daw. Masa man imong giiwa nga. Daw na. Sa gulan na. Dini online. Tawa tilawin, lamay ba? Sige tilawin mo metik ko. Apa na maluto? Natita. Natita daan. Nano, yore. Bibis. Ambadi. O kaya to kung ginuto tayo. Kaon ka? Di ambadi di. Uy. Ambadi di ma di. Ambadi di. Nye. Amanyong. Anyong. Bisa ba ang patawa? Yan naman na dem. Tara, dam. Ayo. Bada. Tawa agad. Dan sudah maning bakbang nanay na. Magbaba nanay sa. Bupatay. Bahok kuno patay. Bupatay. Mumanay. Naalala si Jide. Ano na ate? Hi, girl. Ay, payat yan. Nanay sila. Kumusta? Gilang good. Pagpapag na gamay. Si ate. Ha? Nagluto si ate binukuan. Wala na ko kapulaw. Wala na ko kapulaw sa cellphone. Sisitan, oh. Ay, madakdak ha. Alit. Kainit. Koy, koy. Nanari, daogan sa turon. Manari nagtakod lang tarik ba? Kanang rahigit sa tarik ba? Buwang. Oo, buwang ba? Chichi. Si Bunjing na, si Bunjing. Ang Bunjing ha? Ang Bunjing. Hindi man siya muso. Wala ka pili na sa. Pili. Kita lang, ti kuya. Kita lang, up. Doon siya ate. Wala ito. Doon siya ate. Yan, sagot sini na kuya. Wala gawin yung mga anak. Ako pa akong nagdamit. Wala, oh. Paano, bating? Ibutang na ditong bating na dito. Hindi ka nagawa init. Init. Nga, hi.